Maayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Kapin 1,200 ka benepisyaryo sa Davao City ang nakadawat na og 2,000 pesos na ayuda sa pagsugod sa payout sa uplift program sa gobyerno. Apan sugod pa lamang kini tungod kay kapin 14,000 ka benepisyaryo sa tibok syudad ang gilaumang makadawat sa maong ayuda. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Sayong nangabot sa hall sa Agdao Public Market sa Davao City ang mga Davaoenyo nga benepisyaryo sa Unified Package for Livelihoods Industry, Food and Transport o Uplift Program sa gobyerno. Sila kadtong mga naila nga lakip sa Group 2 o kadtong poor o near poor families nga walay labot sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Dili kini gina-applyan. Sanglit ang listahan, magikan dito sa resulta sa 2024 Community-Based Monitoring System sa PSA. Ana sa 1,200 ka benepisyaryo ang nahatagan og ayuda karong adlaw. Apan sugod pa lang kini kay sumala sa DSWD 11. Ana sa 14,716 ang benepisyaryo sa tibuok Davao City. Mo hatag ta sa as financial assistance pinaagi sa uplift og 2,000 pesos. This is monthly, no, under Group 2. Pauna pa lang ito, month of July, then until December 2026. Suma total, ana sa 12,000 pesos ang madawat sa matag benepisyaryo sunod sa unong kabulan. Marami ni sa akong mga anak, mama. Akong ipalit og bugas, pang balon po na. At akong tabang na kayo eh. Sa akong mga anak ba. Mga requirements sa akong anak, palitonon sa balay. Hinoon, dunay uban nga nalangay sa pagproseso tungod sa mali nga spelling sa pangalan. Sama ni Tatay Morito nga ang angga ang nabutang sa listahan. Anabutang dito, Toto, Katal, Flores. Gi-repair naman sa kuang barangay. Naay tay mga pipila nga nahiaguman nga problema sama sa mga sayop nga mga spelling sa pangalan. So gikinahanglan pa nato na siya atimanon. Kay di man guna siya pwede no nga atong bayaran unya lahi ang ID lahi pod ang spelling dito sa list nato. Ana asab ang PSA sa lugar alang sa national ID registration alang sa wala pa nakaparehistro. Kaya ang national ID is one of the identification, not necessarily the primary requirement, but kaniman ang first payout no sa Davao City. Dili pa kinahanglan ang national ID pero ang sa sunod na payout kinahanglan na ang national ID. Alang sa mga wala pa nakadawat, maghulat lang sa sunod nga schedule sa payout. Ang sunod nga payout sa mga nakadawat na mamahimong online na pinaagi sa paghulog sa nakarehistro nga digital wallet o bank account sa mga benepisyaryo. Kauban si Jojo Solarte og Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.